lagi na. Tanawa ka ron. Sige ni mong laag. Tanawa ka ron. Taunsa na ka? Asa yung mga barkada nga kauban ni mo permente, ha? Uli ra ka diri ag turahon na ka? Lagi na akong ginaingon sa imuha ba? Akong pirmi ginaingon sa imo ba? Ikaw kayo ba? Siging barkada. Inom diri, chika didto. Wala naman ko na chika-chika, good ba? Chika. Yung dangan naman ako naghapon. Daman. Gahapon pa. Nasakit na ka. Na-star. Ayo! Ayo! Ako ra gihapon mo atiman sa imuha. Kinsa man daylain mo timan sa kuha nga ikaw raman akong bibichika. Hindi ha? Hinumduman ako nimog masakit ka. Muuli ra kag masakit ka. Hinumduman, nangulta ka karadlaw god na magaling ng picture sa akong pitaka gani tanawa dito. Pero magluya ko, imo ra man picture akong tanawon. Sus, nang jamming na po ng tawhanan ni. Ayo! Ayo! Tayo dugan yung mga brief o diriya. Uy! Ayo! Huwag na tao, eh. Ayo! Tuwas ako dito, Padjot. Kinsa to? Sabi lang, kisa na kaya na. Ayo! Wala man siguro yung tao diriya. Pero imposible makaya ko yung tao diri nga. Wala man yung lakaw nila pang paring marke. Jamming, nga rin tos pare diri ba? Dailan dyan mo tingog. Ayo! Oh, Taysa, kadali lang! Ayo! Saan doon? Ako lang, diba? Ayo! Ayo! Oh, what's up? Oh, kadali lang, saman. Oh no! Han! Grabe ka sila dyan, ang kubay ha? Han, mabilis ako, wadi! Ano ko'y tuyo ka pa rin markiyan ba? Han! Unsa naman po'y tuyo ni mo? Grabe, strikta mo ba yung pag-abri? Strikta naman, nas pa rin marki diya. Unsa man? Hagado na po ninyong laag? Wala diri si Marke. Grabe, Nilakaw. Grabe, buning iyob ni... Ay ko, atika, no? Namaging motor ni paring marki lagi dira lagi. Nas pa rin dira ba? Nagbaktas ra siya. Nagbaktas ra. Ayaw na. Daming, posible kayong manakayan Wala na si diri paring. lagi. Grabe, si... Di ka kasabot ba? Nalagi si paring marki dira Wala ba? lagi. Ay, lagi ko jamingahan, ginalagi si paring marki Wala dira. lagi. O tanawa, nagdala na po kag plato. Ano tuyo ni mo? Mo gani akong tuyo no kay iuli na ko ning plato kay katong nagiinom nadala na ko. Iuli ra ka ha? Basi bangayo ka diri pagkaon. Eh grabe po ganoy dili. Dili man tayong ko nanay kabalo na muga sa kuha gud. Kabalo gani ko sa imuha no, mong di ta ka pasudlon. Kawa pa na ning tawga trabahuan ni ay. Hawa diri ah. Lakaw na. Wala lagi diri sa Marke. Grabe strict ka puning bayhanan ni ay. Surat man dito oh. Pero imposible kay wala sa paring marke dira na yang motor. Pero te jud tong tawhan na to. Di na ko ninyo mailad lagi. Kinsa to be? Kinsa to be? Kinsa pa man di ay? Imong barkada. Si Mr. Lem? Oh, si Mr. Lim, dadala na pag plato. Si Bangayo na butog pagkaon. Ay, pagkaon. Eh, ipasulod mo. Wala ko pasudla. Bangayo. Bangayo, hindi ako pagkaon diri. Mao gani no. Timingon jud niya nga hapit na ta mangaon. Sige na. Kauna na ako ni kay maghukad na ko. Kung kaon sa lamisa to, dali na ko nung pakanon. Hatdan rata ka. Palangga, di ko sa kong baby girl ba? They know that we would calculate the loss. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. Sus, hindi ka jud ka love, di ba? Yun ako ni buhaton para sa imo. Plato mo pa. Hoy, Mr. Lim! Han! Yung sa mali mo pagsulod. Ano? Yung sa mo pagsulod. Ano yung pagkalungga? Apre ang gay. Ano yung problema grabe? Gila ito galimuhan mo. Ano yung experiment lang eh? Pre! Oh no! Uy! Nakasarang ka pre! Ano sa diri pre? Nabukot-bukot. Di naman tako ituyo sa imo. Mag-uli. Anong tako ng plato niya kay... Napitan mo. Dagam din yung pagkaon diya. Pamin ako sobra-sobra. Mga guro ninyo ni. Sobra. Kanito di mong tuyo, Jod. Ano sa mga pre? Ay, di ko. Ba't mo sa parihan? Kalintura ko sa itong gibuhat last time eh. Kalintura na itong... Inom tagtulok adlaw. Unsa? Nag-inom na po dahil mo tulog ka adlaw? Pero dili man ko sa inom nga nagkalintura. Ang sagas to man, kaya di man siya muamot. Grabe po ka patay. Patugaron pre.
Di, wadyo ko sa laanahan. Wadyo ko sa laanahan. Kaya ako, luwa to, kaon nung bitaw kong tuyo yun na ni Diri ang mag-uban yung paring market. Kana mo na grabe na nag-inom na. Sabi na. Bantog ra dahil kalintura dahil ka ha? Nya isapahan. Daggan kayo may chika to nag-inom may 3 days. Oh, no. Kasi klase mong chika mo nang kasabi na. Di na ko matiman sa imo ha. Bahala ka diha. Be. Anak, sabi yun na. Teka, may pangin. Ibisto ko ni mo. Hangol jud kay kaon ha. Kaya ka sa ko. Di na ko ganda para sa imo. Pre. Bigan. Ay, Pre, dala sa pre ha. Kaon na sa dala pre ha. O sige pre, salamat po. Kami na, bawa-bawa, sobra-sobra mong ni pre. Dala ko ito ang gadget dito pre ha. O sige pre. Ni ani boy. Uy, mga ganahan juga kung madto diri paling marke ba dagang kay pagkaon. Ni maurot duara sila nga anak daghan ni pagkaunan ni. Tay lang ka Mr. Len. Na ko giandam diri para sa imo ha. Ang balo jud yung kahangol mo karon ha. Damay pa ko nimo ha. Imbis para ni sa ilaga. Para ni sa imo ha karon. Oh no. Sobra pa sa puiso ng hiloan eh. Pero gamay naman lang ni. Sige kaon mga ilaga ba? Kirig-kirig din mga ilaga ron. Baho na po ito na rin. Natawag na. Mali akong gandang para sa imo ha pare oh. Suka naman pre. Gandaman ko ni Mane. Para sa imo na. Mo na kung kaon ganina oh. Ha? Mo na kung kaon ganina. Puti kamay. Sama ni. Makaon eh. Kami siya. Kami siya lang. Kaon siya eh. Pero yan eh. Kaya mong event yun ano eh. Nandito sulod. Nagtaon na ka na ganina? Ako nagkaon lamig kay tayo ni pre. Grabe, glab to kay kunin mo pre ba. Kay kabalo na dyan ka pre. Nga maadto ko diri ah. Ako lamig ikaw ganyan na pre. Sige pre. Sige pre, ikaw na lang. Diyos. Pre, di ba nagkaon naman mo pre? Oh. Lamig ka ni pre bang. Ako dito tingnan. Obe eh. Sabi mo na, pre ba? Ito kamay nga bata. Lamig mong gandam ba? Di ba dito, may batang mo kanina. Oh. Yan daw ginawa na para sa imo Jit pre. Sabi rin butan. Ikaw lang pre, ikaw lang. Ay! Di na pre, gusto ko naman ko pre, tama ang mga pero pre, balang ko pre, naman mo kaon. Oh, manabit. Wala ba niya? Mga on pa man me. Dami na kay ka pre, dami ka ka, ikaw, gumawa ba kayo silang anan ha? Ay, inom noon. Ano na lang pre, sobra mong ganun yun eh. Dato na ako ni pre. Sige na pre, dato na ako ni kayo, among iro dito ha pre ba, gutom kayo pre, nag-anay anak, nagtutoy. Saan di konekta sa ero pre? Pagkaon nga na. Kanilang, di na ko lang kanon kay. Sige, dala. Pasa na pre, pasa. Sir, gamay dyan ang ganahan ng pariba. Butan kayo niya. Ang plato na pre, ako ng jole pre. Tama ka ni pre ha? Ano nang mamugas? Sige lang. Diluan na taka. Kirig-kirig ka na sa unahan doon. Oh no! Nagtuo kang isahan ko ni mo ha. Pero, kung ganin na lang niya gikaon to, 1 minute mo lang ipikto dapat atugod. Puti ka may kaprig. Di ka mo tablan o hilo. Pandaman.